Inog na, nawa ka talaga ang tinirin. Inog siya, nawa ko kailan ninyo. Oo. Muna akong kadlukan ko, ano na po ako mga natin, masila mungubad ko. Ako kung langit na ba, di na kong balik diri, ang kaninan. Sila mamasagtay, pagkalam mo, ano sila. Ginuang ra. Romantic ko kay, basta nagulahin na unya ang buwan. Ano ba? Hindi mo kung saan mo bibuhat diri. Oo, gani, atog ko dito, ako serbahan ko sa Diyos. Oh, nasalamat sa Ginoo nga maayong gid sa rin. Sibang pasalamat ka kay timan gid sa ato bayo, wa ba natin sila na atiman. Tinood yun. Nawala gid man, nawala gid man. Nawala gid na mo na atiman dito. Timan mi dito. Amo na galing okay ra kayo. Basta gid nawala gid. Dawat ra may Importante. Tulog kami gamay, upakainom og tubig gamay, okay ra? Ang mga dumuduong, di ba? Oo. Hindi pa sulod man me. Pero kulang. Dili, kita ka naman may kauban dire. Kani sa Salamat kami na apel ni Spanon. No pinili sa Jaime. Oh, apil na ta, tanan. Apil na. Spanon. Mga pinili panitamot kita kay dili kaya basta ang pagsunod sa kinabuhi ni Jesus. Manay niya gisulti, di na nato makaya og wa kay pagsalig gid niya pagtuo. Sa buhaton ginato ang atong pagsalig sa iyahan. Magubad sa kanunay sa tuwa. Tama gid na. Dali ra biyon ka na niya sugo pero sa amin gid amon gid sa tintalon kita masuko man kita. Pero nikamot na gyapon ta. Maura ko. Ika na po, Ben. Salamat. Ikso na. Ikso pa na. Yan naman ho. So, salamat kayo kay Madam Lita. Siya yun ang ano. Balikid siya ang una-una yun na baybay sa espirituhan ng gasa. Niya, daghan na kayo ang iyang na-imbitar. Oo, daghan na kayo sila. No? So, kung namulit din sila dito, niya, makasangyaw pag sila dito sa ilang mga silingan, mudaghan, ang atong bahandi, tungod kay nasagyaw ta dito sa langit. No? Wala tayo bahandi din sa yuta, pero naa dito sa langit. Kay magpreparar man ka sa atong kaugalingon para sa atong kaluwasan. Sa umpisa siguro, dili pa ta kaayo ingon nga nasabtan yun nato ang mga gipangwali. Pero kanang nga kinawali niya, kuan na siya, kanang kinahusay jud ta. Di ba? Hukmandan. Mamalandong ka. Samtang buhay pag hukmandan. Murag maigo man ta, di ba? Pero paubos lang ta, paubos. Kay tungod nga, naigo man yun ta ato sa iyang mga gipangwali. Kami sa una, inaanak lapon. No? Sa wala pa na, kanang sa taas pa mong garbo ba? O murag lain imong buod. Pero karon wala na. No, yahay na tayong paminaw, eh wala na may garbo, nagpaubos. Mauna akong ibati diri. So kamo, bago pa mang yun, pero paningkamot na dito. Oh. Paningkamot yun nga magpaubos, magpasaylo. Maurog yun na ang susi na makaadto ka sa langit. Pagpaubos o pagpasaylo. Kaya kung awayan ka sa imong bana, paubos. Kung awayan ka sa imong anak, paubos lang. No? Oh. Sultihin lang siya sa iyang kaapuhan. Tapos ayaw nagdagang istorya kay imbis na siya lang ma-impyerno, apir ka, ay sige magtubag-tubag. Oh. Ang tinubagay na mo, buha na mo nahulog sa kanal. So maningkamot ka, no, tuhod kay Madam Lita, lalala mo diri, nakapaminaw jud mo sa husay, husay magyud ka. Diba? Kaya ang mga pinili, unahon o kung payo ka na nga dihukman ta, samtang bungit ka. Kaya magkapamalandong bala. Diba? Makabuhat pa. Kamot pa na nga magbuhat o maayo. Kaya kung hukman ta, patay na ta, Wala na. Wala na paglaom. so kita sa impyerno. Diba? Nagpamanta na ka, pamalandong, kabuhat o maayo. Di naman ito makalihok, di naman makaistorya, di naman makapangayo o Pasaylo. pasaylo. Tama gid. Impyerno yun ta, no? Ang pagdumot, sabot na nga makalaglag sa atuan. So, diri, inaani lang mi, no? Kubri po ba yan? No? Dili kubri, parihara ka. No? So,
So ang Ginoo na abaya sa mga kabos, no? Bulahan ang mga kabos, bulahan ang mga kidaog-daog. Kami grabe ng daog-daog sa mga, pero wala jud mi na balos, wala pud mi na natingon nga ni sukol mi sa ilaha. Focus lang yun mi. Kaya kung sa unang panahon, kanang ingon ko nga katong naalang ingon diri sa mga auto, sumunan, yun ako sa barangay. Oo. Kaya giusay man mi sa pare kiri nga gipadala sa obispo. Nya, dagan lang kadungod nga kami kumukurso. Pasumunan pagkalunis unta, kay Biyernes man to, pagkalunis. Sumunan yun unta na ako sa barangay. Pero kadungog man sa ilingon niya sa ako asa taman ang imong pagpasaylo. Lagit ko kabuhat. Hinood yun. Paubos ng yun. Dahil mautang gisulti sa Espiritu. Wala. Dahil kung sumunan lang nino, wala dyan kay bandi. Tama Wala ka. dyan kay bandi. So mauna ang among mga natunaan diri, pagpaubos o pagpasaylo. Ang karbo, number 1 na sala, ito ang pagkahapong mo yung kaliwa. So kung unsay na, atong kabangan og kaong, unsay na, kabangan og buhat. Pero anak naman na diri. No? So, naapa, si Sir. Robin. Si Robin. Ika-share si Sir. Na kay Kung dito mi sa Kabalom sa na. Cagayan, daghan kayo mag-sharing ani. No? Daghan kayo mag-sharing. Si Nabin. Sir? Naayo bitaw ka sir. Naayo bitaw. Sige na ba? Naayo. Naayo bitaw. Sige na. Sulti. Sige na utang pagdayon. Ang halos ba yan nga naa diri, no? Natin sa Katong bata na naiyan na, di ba? Mag-ikap na, joke, dagan. Kasi dahil na kita rin kayo, ay, gugulo mo. Nagdok ba? Alin. Hindi po sa masunti. Istorya. Simple na kaya ako i-istorya doon kaya nakita na ko mga sa primero kailangan kong so hindi nanaw tani nanaw kaya kambing na yun yung mani ay dire so dahil lang ako nakita pero wala pa yung kuda gunaw na wala pa yung wala pa pagkakama ko sa mga ko nagbati ay hindi wala pa tulong pa yung basta kaya nagsabay na ko sa kung tubig pa nagpaalot-alot na po ko. And then, until nga, nag-ingon siya sa akin na, nakangin ko kay Bonnie sila tapos siya sa kalihan pero niya, hindi sila mukha masulit ang mga pag-anhin. So, nag-try ko sa akong mga nag-try ka kung gusto nga kailangan ako nga, wato sa dito kay maabot ang katong espiritual ng lasa natin, hindi kay aron nga, bata kay manampal man po siya bisin time magwani siya sa atong gamay aron kay madunggan atong unsa gid siya dito dayon kay naman ko gibati at mga time so May hindi ko sa sakit. dito katong kay pa kung diri nga wala ba dito pagmayo ko kamo gyapon kawala kana kami na kung meron pa magmuslim so ako pare sige na gini ko manager siya katulog so sige ko ingon nga hindi ko gid makaya katong man kung mula ba ito sa balay kanang may mga wala mapugnan yung mura gid kung katong gawas gid siya so makapagulit di ka magulay gawas kanisip ko ginawa pa. At that time, pwede ko kay ako pag-believe, paano man yun, kaya kita ko ginagawa na wala kita ipagto, wala mag-get, pero sa ako nakita, sa mga sa sister, ay complete siya, kayo na gusto mo punta ng bala. Katuloy na ako nakita na ako may hindi ko na at the same time, ulit ako sa bahay, wala ako nakipag, wala ako nagsipis, araw-araw dito sa mga tulong na may pag-usapan. Sinanap ko ako nakikibasi, nakakarapan na napayapin ko ako mag-100 lagi. So, mga 3 days, nakilala ko pwede sura naman dito. Ano ko, wala ko dito yun. Wala ko kausay. Wala ko tubig. Kato ng time niya kung itambalan din ako sa gawin. Wala ko nila ka-prepare ito kaya busy mo kasi panuhos ang pares niya. At kung ingat sila kaya ulan ng dito. So, ako dito niya pa ng gamutan. So, kato gid siya. Ang dito, dako gid akong pag-inom nga. Milagro gid siya. At that's why nga, pag-news ko, so,
pilit di bala wala pa sa kailangan inubat yung may lalo na pa ako mga anak ko kay wala ko muli napandungis na itong tayo nga nagpandung si Nurikat. So ba ito nga gusto ko nga mapandungan sila sa pamahagi nga malawas kung sila manikiman ko dahil. Grabe wala guys. So, ano yun, daghan kayo. So, daghan pa kong gina-invite ulit pa, pero may sakyanan. Ilang yung gusto nga. Kung mabalik dito, ayan ako sila dito. Pero, maabot lang ako noon, pwede nag-request ako pin maabot kung kasi dili ko nga. Magampo lang na, kaya nili man din tayo, may mga malibara din sa kwantuan tayo. Gana lang ko. Ako hindi yun nga. Hindi yung ingon nga pa nga. Kana siya magkumakanin siya, dili kita lang. Mula ba yun, kita sila kaya daghan pa man tayo ang barangay nila. At dili na kayo barangay kundi, mga probinsya. Hindi man ba? Tawag naman ang pre, itawag mo sa kanya. Kung mabalik na sila, manan pa Tawag na sa sige ka. sige, ikaw na kung bilang gusto. Daghan ang panay. Kanto na yung kalikubanin ko nga, i-try din lang kay. Wala yung posible mag-utapong pagtuo kay. Ako na anak ng muko nga since nga nakasambit ako partner na ikakirap ni Parang, nakita nga ko ang mga milagros ang pamilya mga since nga, i-share na lang ako nga. Dili, wala mayroon ko sa unay, ginawilan nga titulo, wala. Simple rami niya, high school graduate, lagi ko ito nakabutan. At least ka nag-start, iko o ka nang resort nga. Makatrabaho ko ka mga trabaho nga pwede ko makausap ang mga sa kuwan ng wala business niya, wala po pwede sa trabaho ka masapagkanan ko na ako pamilya na hindi na ako kuwan ba din ako ginastig na yung hatag na lang na kung muli pipito ko na ako may hatag man wala ko lagi basta kakana ko hantid niya nakauna-una ako ng story ko pero hanggang ko sa buwan sa kung mga trabaho na daan na pinagpipin sa ako kay sobra-sobra man so lahat ko na may story na graduate ako graduate ko graduate na yung wala sakto nga kontra so dili ko pamalitin so sa pero dili ko karong grade na time sige ko lang lang ako nga na-realize na sige na man sinali ako sa bisot kaya ko sa ako pagalang ka pagalang ka kaya kaya ko makalas ko hindi naman dito sa eskwelahan kaya sa pagiging ko ako last time na gamot ko kalisip ko ng gamot ko na naghahanap ng time na mag-review ko sa mga balik ko kasi seryoso pa buwan sa mga pakilang sa ginoo ko ilan ko ang ilanang nakapasada din kato alin siya dito usap din sa mga milagro natin sa sabi ko pero hindi ko lagi ako regular ayaw nakita na ako wala ko nakita sa himala pero nakita na ako ang tinungkod ko nga dalan pa yun sa pagsote. Amen. Salamat. Amen. No? So, testimony gihapon ko siya nga. Murag na naayog ito siya. Eh, kung pag-abot na mo, gaupo man na siya. So, naayog siya. No? Meron ng ubog ba? Ayaw na sa dili. Siya, kinsa pa. Mga... Ano? Buta mo! Dali, madam. Gusto mo di si madam. Luwag may truko lang. Hindi ko ka. Maupo na sila dili. Pagpapistura dili po. Ikaw ulit. Kumara ba ka mo vlog? So ayaw lang nyo kung layo mo, pwede man ninyo i-paminahan lang tong spiritual. Pero kung may panahon doon, individual yung angin. Tapos nagalive man ni kada Bible ng spirit. Tapos nag-healing siya kung Domingo sa human sa amo ang Mabuhay. ay wala man na pinag-prayer kung hapon ay nag-iis ka Domingo. Pero nag-healing siya. Amot, nakita ba mo? Nag-healing siya kung Domingo. No? Nga kung maingon man siya nga bumiti ang inyong sakit na asa na pati sa inyong gawas. Bunitan ninyo kayo healing siya. Wala yung sinido na maskin layo. Anak siya, maskin dito sa apulong. Magayong tabang ng tambalan niya. Sa apulong. No? Sa ahin sa kanya. So wala yung posible yun sa Sarap.
Mao na nga kami, salamat kami sa inyo mga iilatugid mo. Para nga makalungkot si mo makita mo sa among kliyentang kasi nga haragot ka gihapon good, no? Palihami sa inyong hapon. Muna nga kami, nalipay din eh. Ganyan, natulog na nagsabla kami na pamangaw. Kung ipukaw, kay mamahaw namin. Ingon siya. Espiritu naman na tubag sa kuha. Ningon sa nga. Ayaw pukaw. Kay nagabantay daw siya sa nagabiyahe. Sugot sa sabot. Kamu yung ang espiritu na sa inyo ang nag-auban. Ay, basta mabandungan na nani mo. Makita. Makakonek na mo sa iya. Makita na niya ka mo. Oo. Kung mag-away mo, nabalungan siya. Yaan po mo. Kaya, maulan nga kung gabi maghilak na siya. Kay kwaon man niya itong, siyempre, kung mag-away mo, magkulubagay mo. Kwaon niya itong, siya na lang daw ang mampon sa sito. Unang maghilak na siya. Kasagaran nga, maghilak na siya mga alas 3 sa kadlaon. Magmata na medyo. Kaya, tali sila, kaya rin nila natulog. Hindi lang tulog, magbanit lang din. Mubangon man na sila. Kaya, i-record nila to iyang istorya. Kaya katulog mo po siya, niya maghilak. Grabe ang hilak. Na anak siya. Ya. Mapil yun ni mo na kuha ng niya ang nakasalat siya. O na din lang siya na paano lang kung dinuog nakita ko yun. Ya, kuha ng espiritu. Hindi pwede siya kuha na. Kaya mag-unsa na lang. Mawala na yung tudlo na ito. Oo, wala na yung tudlo. Wala na yung badlong na ito. Mauna siya. Mga silit sa kaon sa Ginoo. Niya ngayon siya nga, paano nito Ginoo? Sugot mo kung mamatay ko pa rin. Kami, hindi na ito paminaw. Naanan naman niya. Wala man niya kung paon siya sa Ginoo. Basta ito lang daw sa matang sa langit ko. So, wala dyan din yung inom pa rin siya na kumapatay ko, ilubong ko na yun. Dili niya po Baybulan, kaya Bible dili ay, o ang Bible dili na makaluwas. Ay, ang makaluwas kaya sa atong pagaling atong binimatan. Kanang mga pangati sa siyang kaslaw, pangati na naang patay, dili na makakapang. Makatabang na gamay na kung buotan ko na natin ang mga nag-Bible ko. Gamay na puling na puling na itong kakuhan. Kunya, ang mga pangati, daghan kayo, naslakot sa mananabtan, pagkataon, natulog na. O, mao na lang ako dito sa mga, ako dito sa inyo. Mao na, ang uban ba, ito sa kwarto, tulog na lang. Yang panabtan, nanay, sana na bilhin mo tubag siya. Oo, no? So, dili makaluwas sa tuwan. So, kamo siguro, makapamalandong naman mo. Katoliko man mo tanan, no? Katoliko man tatanan. So, ang maayo, maunang ko. Ang iyang ginasulti, maunay atong sundon. No? Sundon na to kayo. Ang tanan na gina-istorya niya, naamag sa balaang kasulatan. Basahan rin ninyo ka na iyang mga gipanulti, naagin na sa balaang kasulatan. Naapod sa espirituanong gasa, na ito nakabutang kung ang sa nga libro. No, di ba? Isaias, nakabutangin na dito. So, pwede ninyo na tanawon sa Biblia o basahon. Kay, yun na ang pangatuuran. So, kinsa pa, ay, hindi ko, istoryan po. Oo. Kapag layo, mauli na ba ito? Kakibya. Kakibya na lang. Sige, Ako na lang, wala na yung sulti.
Pero dapat agad suktihan eh. Padayon, Naglalako. padayon ng iya po sa sultihan. Kani lang na, muha to layo pa. Yung kibya pa naman pa. Ano yun? Bakit? Ano kayo ba rin? Ako ni sila, dari na rin kahit oras ko ngayon. Pero dari na karon sila eh. Itong nga, dari. Tulog na sila. Diyaan mo. May gabi sa akong tanan. Alam ko sa kuan taga Cagayan na nadiri karon may gabi sa kanan. Nalipay ka kayo nino nga nakabot mo diri sa inyo pong pagdawat sa pag-aaral ko sa inyong lugar. So, isip po, tinulaan, nilolin, ako makapagpatuod yun nga, wala kayo muna sayop sa inyong pagtuon niya sa mga po na mo, nga siya ko lang tinulog gamit sa espiritu. So, kung dili man ginato na, magduda ta na, anong sa kadaghan sa tao sa tibukan libutan na, siya pa. So, makaingon ta nga, para sa mga diri nga, swerte yung kayo, nga sa tibukan kalibutan, wala ka tayo. Ngayon siya po pinag-gamit. Ako na 100% makapamatuod yung kung siya tinuod. Kaya tinanong ko katuwig din. Magulog na yung katuwig, balik din. Pero hindi ba yun niya? Taga-diri na po, nasmito dyan po sa iya. Nga kung di pa tinuod yung dihim mo, ano yung manggiyan yung mga negosyo? Naman kayo sa negosyo sa una. So kung ingon ta nga, anong siya man, yung kadaghan man, nga mas labo ka sa iya. Tapos mga kasinatigan, pinakatuloy ko siya na nagtrabaho sa mga pare, so makibalog sa tanan. So kanang iyang ginapadayag sa tuwa, kung harong sabta na to, pwede na to masubaybayan ang istribang gasa. Kaya nali ko tanan yan kaagay sa part 1, part 2, kung unsa o kinsa siya. So pagparehas ka naman tanan nga nadiri, puros ko may masakiton. Masakiton kami halos nga nadiri, pero muna yung ingon nga, kung dili ta magsakit, dili ta kinamgam sa Ginoo. So, ang nakanindot kay manambal siya sa lawas, manambal po siya sa espiritu. So, kaniadto, kami diri nga natin, puta po may kaniadto buon. Kaya sige namin, ampo. Katoliko, hindi hapon. Hindi ka hapon niya sa katoliko. Ang uban na niya, mga lain na reliyon. Wala niya gipili diri sa kung sa reliyon. Wala na ito sa mga kisarya. Isa na, katoliko rin hapon, pero wala kami nakasabot dito sa akong biyaan nga simbahan na ako. So, ato may medrike, hindi na mo nakita. Kinodyo, ang kamatuuhan na agyo diri. So, kung niyan to ta diri nga, kung magpatambal lang, kung atong hunaw-naon, atong lawas, lumalabay rin na din, 100 years na ni, ang atong Diyan ko sa unan. panandaman, ang atong espiritu kay pulian na nato ni hangtod sa hangtod. So kung nag-antos ang atong lawas rin, lumalabay rin ni, ang atong Dako na po daan. pangandaman ang atong espiritu. Kaya pait kayo ang impyerno. O yun na atong kamalandungan na wala'y katapusan ang kainit sa kalayo sa impyerno. So ang iyong pupunulo, patubos, pagigugma sa kaway, kada lang, dahil diba number 1, ang garbo kahapon, kaya kailang number 1 na sala. So kung naanak sa tuwa, ano yung dili ta magpabadlong. So kami, napon niya anak, napon may garbo. Pero kung natay garbo, dili ta magpahusay, hindi na kita balik dili. Paras na mo, paras na ako. Kung napon garbo, dili ta magpahusay. Kaya gusto ko, magpabadlongon. Kaya kay magpasakpa niya sa mga nawong, o nagnami dili. Pero literal, sagpa yun may dili sa Papa Jesus, sumo yan, spirito na sagpaan yun may. Pero pagkaman, sagpa ko na akong nawong. Kaya pasunod na niya. Bantay na kung di ka. Karong adlaw na gid no mga igso no. Uli na gid sila ang kan dapat ning atong bisita ni kagahapon pa ni sila naabot taga kuan sila taga Cagayan, Mambuaya, Cagayan de Oro City. Ang nagdalaan nila mga igso no, ang pamilya ni Ma'am Lita Antig. Salamat kayo, Oh. Grabe ilahang sakripisyo ni mga igsoon kay layo gini ilahang ulian pa ba, pakagayan pa na sila nya. Perting inita pagid
Grabe ka hagot ing ilang pagtuo mga igso no. Kung dili lang gid ni sila nga mahalokon sa Dios, kung wala pa ni sila kasabot sa mga sawali ni Uncle Noli, di gid siguro na sila maadto dinhi ba. Ug salamat sa balaang espiritu no nga doon na gayo sa katawo nga gigamit niya aron makatag gid ang pulong sa Ginoo, kamatuoran. So, pinagi usab ni Ma'am Lita Antig, sa tong subscriber na kuha na siya at money yang nadala dinhi kanato. Mga kuan ng taon niya sila, mga layo pa na sila gi kuan gi kanan gud. Ang uban ani nila mga igsoon, nagpatambal na sila ang mga kan mga bata sa kalawasan. Barag 22 na sila kabuok, apil mga bata. Bye-bye, girl! Muramupan, marisa na mag-uban. Muraman ni ayaw. Muraman ni ayaw. Ano sa iyan ay? Bye! Murag manarbaho na ko rin sa Cagayan. Siyang kunol din mag grabe ka init na ba kayo? Pero ato lang namang balaang espiritu. Balaang espiritu ni magiya kanila. Pauli. Oh. Ako ulit ako. Kanila ka dito, nagpanday. Inita na nya main tawag dili pagid sila maulanan. Itong sakyan pa dulo nito, aircon pa kito, ilaha. Oh? Open kaayo. Kasi mura niyo, ubos ko nila. Cagayan daan to, tingin layo pa to. Pala ka oras ka biyahe na. Sama gina sila mag hapnan gina sila abot dito ba. Daw samot mangud ka init daw kung ilang ibutang tapal. Oo, hangin di ko makama. Oo. Kasulod ang hangin. Panabon nun. Doon, dito. Mabot ang panahon mga igsoon kung daghan na po ang na po yung mga tudin ni duha kay ngani daghan na kita. Daghan na ta mo kan. Mampu para sa kalibutan.
Rolling like right. Bye-bye. Ano? Akaw na sila. Okay na lang.